Muni giingon ako nimo nga area nga baligya nga yuta sir. Yung kare dire baligya man pupunta ni pero napalit naman na sig Amerikano. So kaninghaan na lang mo prepare para nimo. Nya wala na laing baligyang yuta pa ni. Aw naa dire napita sa sir dire sa ubos-ubos na pero discourage kada anak ko sir kay layo kaysa sa kuan kanang karsada suok kayo. Maayo man guni siya kapag kuan nga yuta kay dool pa ka karsada nya dool ra po siya sa mga poste sa kuryente so di kay kalayo og magpatap manggaling ka na imong negosyo di kay kalayo og kuan ang kuryente ding usapod sir kusog pug hangin dire sir presko kay sa dire ding kana pong kuan signal kusog po di po dihinay kay katubang makagduha ka tower dire sir. Inoon sada ginihanin dapita kay no presko kayo hangin dool kayo karsada dili ko magmahay ani og mapalit na ako ning yuta. Aw tinuod ka sir di ka magmahay ani imong paliton. Nya kani mga kanding haning na nagkatag kinsa mo pitagiya na. Aw kana mga kanding haana sir ay may pagtuon ng apila sa baligya kabantay ka tong mga balay datong ato ang kuanan gilabyan ganiha ilaan na siya dire sir. May gani kay dili po na pangkawato ng mga kandingan ng dapin magkayo karsada. Ay sus sir walay makapangamat ana sir kay kanang tagiyaan ha. Gikuhan gibansag biya ng manghalaplit mamarangay manautay Bilats. na manong mahadlok mangawat kay makalibang unya og lansang. Di ba namang labot og magtuko na kong negosyo han eh. Mahadlok bi kog pagkalibangon ko tinuog lansang. Bakurog muray kamati ang ako na. Ay so sir, mahadlok man ka nilaman ka manghilabot ana ilang kanding, di po kahilabtan ana. Asa pa kaanan ang naa kay silingang gamhanan ug usap pod sir dili man na sila manghilabot og silingan kay dili unya imbitahon og naay birthday nan. Aw maayo po noon. Aw tuod lain pay ako unsa man tuod ng negosyo ay imong ku ano na ani itukod. Aw kani manggod kay bakilid nya lusukon kayo mo nila may kay tukuran na akong zipline para sa mga turista ba. Unsa zipline sir? Zipline na guys sir. Ay dili kay kaning ako ha. Jeep naman gud ang magbitay. Dito no kasakay ang mga turista gikan sa babaw padulong dito sa ubos. Aw, unique bigidi kay na imo ang negosyo ni tukuron sir. Ug ikaw pa may permirong makapatuko dire sa isa sa secure ang negosyo ha sir. Pero ug mahuman na sir, ako binigay unang may musakay sir. Oo, pero mata imposible mo kayo magkapasakay ko nimo sir kay lantaw na ako nimo birwit mo kayo ka sir nya. Ug mahinungdan nga mabugto niya na akong kable sir ba. Ikaw gani sir, kay joke. Ay sir, asa man ka sir? Patay na unsa man ang imuha sir nga. Di naman nahapak, dala naman ang tuklod. Hala sorry kay sir. Nadala ra mo ko sa imong joke. Matay tarunga pa na yung pagtuklod sir kay kapalubig ang bakilid kayo. Nyagdagan kayong talinggab diha. Matugso kog mahinungdang mamatay noon ko. Hala sorry kay sir, wa binako tuyo sir. Matay asa naman ito og tagian ang yuta. Ay ing ganiha og gapadulong na. Ay hulata sa kamay sir, kay gatix naman to siya nako, kami na kuno siya. Oh, sige, magulat-ulat na laman ta na eh. Ay, may hapon. Pasensya kayo. Mo ni siya, Bray? Mao ni siya sir Ay, Dan. may hapon. Ako din si Dan Florante Square dun siya Oh, sir. Dan Ferrandi Square doon, sir. Pasensya ka. Ako magkukuha na ni ka ng tag... Kag-iyaan ning yuta sir. Oh, siya ako may tagiyan tagiya, ng yuta. Pasensya ko kay ninyo. Di ka pa rin siya nanguan sir, namanhin og baka. Namalin baka damong kay tigwayanan ko. Pasensya kay naulay man god. So karon unya unsa may ikuan na nato? Aw. Si Brian man god, gidiskusan ako niya about aning yuta nga. Dako pong pagkayuta niya, interesado po kumupalit ba? Ay di ka magmahay sir kay kanang hatong napita dako kina siya nya panalitan ibutan nimo na imong konhato mo abot na dahil siya dito. Lapad gud siya, sir. Aw, lapad gid siyang yuta at tinuod base sa akong nakita. Ang ako ra, kumpleto man kagpapilis og dokumento ani yuta. Aw, ako sir, complete. Kompleto ni siya og papilis ani mga yuta sir kay kani siya sir, dagan ni siyang yuta puro kompleto kay siya man poy kuan apo siyang lolo so siya ra tanan mo sumulunon. Aw, maayo kay kumpleto sir. Nya, taga-asa man ituod ka sir? Aw, Haatong unahan si sir, ila ang balay. kato ganing Katong tulang. dakong balay nga pulahon ba, muto ila ang balay sir, dako kaayo. Kita bidagway ka atong nagian man gani ha. Oh, sir. Kuan kato. Inyo ara itong balaya dito dai sir. Dako ang balay ninyo sir god. Oo, pero Pero dili ila atong balay sir, siya yung lolo man guto sir. Yung guto iya Mao ba sir? Wala ba kay mga anak nga sumusunod ani mga yuta sir? wala ko'y anak na sumulunod, sir. Kay kaning Kay kuan man gud sir, dagan naman ni siyang babae yung tiyak. Dagan na kini siyang babae pero nanabi na baog kuno ni siya.
Ay, dili sa ingon nga baog ko, sir. Dili ra man mo gusto bitaw nga mupaanak. Kay kuan sir, daghan pa man guni siya negosyong gikuan kanang giasikaso. Nya imo mga ginikanan diay sir. Akong mama manggod, sir. Namatay kay gikuan, gipaktol kay sige panabe. Unya, akong papa. Iyang papa sir, namatay po kay sige inom mo to, gi-high blood, gi-atake. Aw, pasensya gid kayo sir ha, og naisgutan nato sir. Ay, walay. Walay problema na sir. Dugay naman putok, pila naman putok ka tuig hilabay. Past is past. Aw, lain pa ako sir ba? Pila man day kantidad ani imong yutang ibraligya sir? Aw, kay pulo man na ka hektarya, sir. Kung usa man gud ka hektarya, mukabat na siya kuan. Mga so kung pulo ka hektarya, mga 30 million sir. So Oo, mga 30 million kay kaya raman po kay na nimo sir kay negosyante be ka. Pilahay raman na nimo. So centavos lagi kay na nimo sir. Ah, kaya ra man day kayo sir. So, okay ra nimo i-checker na ako pagbayad nimo sir. Kung chiki magud sir, mas dali pa magud siya kay di siya cash, sukuan. Dali ra siya makuha. So ako isip broker, ahente. So na ako 30%. So napo koy 9 million. Okay man po day dako man po day ako. Okay man po day siyang presyo sir. Aw, sige sir. Ugma, ihatod na ako dayon tong chike nga 30 million. Tingog squared. ikaw na lang may tubag. Total naman kay 9 milyones pong bahin. Kabalo bitaw ka sa unsay akong tubag. Dili squared kay ikaw biya tag iya. Ipahatod ako no sa ilaog ma sir. Sir, di na nako na ibaligya. Ako pala ito ng yuta sir. Una ko na. Wa na.